Matay, great party naman nag-uok. Yan, kan kami na magkaikaon. Lami kay sima-sima ba. Para isul ba patay na dai baya mas pre. Lumpaan din yung tagkuha. Oh, ino. Ang tagkuha. Isa, pre. Lingkod siya muna. Asa ba? Ay! Mabali, pre. Mabali ba? Mabali. Dito sa mataas mahulog. Akuha na eh. Maghilabot. Pre, akuha na yung bahay. Mabali. Mabali lagi. Mabali, pre. Ay, pangilabot ka. Tama kayo, pangilabot. Kaya, kuha na. Matamang kanso. Bauhat lumot ni Moy. Okay, pre. Awal, pre. Gimana ka mo, pre? Kataas ni mo, busaka pa sus na. Dina mo duha kay mga hangol na mo. Dina mo kay diri ko ako sa isa. Ay panghatag, ulogon sa kadiya. Ano pang hilabot diri ha? Kapitan ko na. May pas daw pa. Uy, agaik ko. Ayaw lagi, pre. Agaik ko ba? Agong ko ba? Magong ko ba? Mabali ka na, mabali ba? Mga ulog yung tandarero. Mga ulog kay dalo kay sarili pangakag. Ako man na diyan ang ngilabot ng kana. Langit na kung yung dino. Ako ni, bunalan ti ka ro, ikaw bunaog diya. Naog bunalan ti ka. Bunaog. Pagnaog. Ay ba, yung dino si Juan Jimmy bunalan. Ikaw bunaog daro, bunalan ti. Ako ni isa makuha ko ni hinog. Tara. Sige ni hinog. Ako ni Rio re, migo man tare. Ako man ang hinog kanong inatag mo sa lain. Ito mga tag. Naog ka din. Mga tag. Dalo kay mo. Ay, kata ba? Ano ba? Ang papaw niya. Ano ba? Sa'yo nga nagyan na? Rodino, TV, nagtigigila. Nawala na noon. Ano ni oh? Uy. May ako na na. Yatag kaya. Madara, napaw. Puta, wala dili. Rodino, mamato. Wala dili ha? Madiyan na. Ikaw. Niya. So, what's up guys? Mag-shoutout namin ngayon. Karon mag-shoutout namin usab kay dagan-dagan yung nagpa-shoutout. Kanay. Shoutout tayo kay Rose Arija, kay Mark Silveron, Jimboy, Jimboy Olaer, Twinel Cabornay, kay Bernard Montes, kay Kuya Pogs, shoutout ya, kay Mitchell Binsulan, kang Greg Greg kay Ariel Manghayop no. Kay Obas Jiski, kay Piloke Lumongo, kay Welper Mendez, kay Irene Roa, kay AJ LG Malinaw, kay Paulo Alberina, kay Princess Bass. So mao tong i-shoutout namo ay na si brother. Ay, nga bayabas. Dami nga bayabas oh. Padayon na yun na. So, wala na. Mao tag bayabas. So, signing off. Patagka, makausap-usap. Signing off.